Ay, hello mga kabisaya, mayong adlaw sa tanan. Karon lang simana na usab ang atong sundan sa dramang Bagong Bayani. So, salamat kayo sa mga taga-subaybay. Shout out sa inyo ha kay Ma'am Ami Alexander sa Atlanta, Georgia. Kay Ma'am Rocky Vlog, kay Sir Rodel de los Reyes, kay Rupang Bisdak, kay Ma'am Binis. Yan, og sa uban pa, mga taga-subaybay ko, daghan kayong salamat sa inyo ang tanan. And miga love shout out sa inyo ha. So karon Bagong Bayani atong sundan uban ikaw ninyo sa pagpaminaw. Kung kinsa pa ditong wala pa makasubscribe sa akong channel, palihog kog subscribe o click po sa notification bell para updated mo sa tag-upload na ko. So dili na to ilangan ato nang isunod ang mga drama Bagong Bayani. Let's go. Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Napagi ko diri, ma. Pahit ko kaimpag diri. kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinikong lap. Sure ka? Pagkasalita, ha? Nakadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasod. Sa atin mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy nating palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation the debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Taya. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasingkasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga magkahatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan karon ang suwatampo nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Cora. Dear Priscilla, suki sa kong tipaminaw, pinaagis sa radyo o sa online ni ining tulumanon, Bagong Bayani. Usa ko kainahan o asawa nga naning kamot aron makahatag og maayong kahimtang sa pagpuyo alang sa akong mga mahal sa kinabuhi. Dagan na ang akong anak nga si Ida ug may hinigugma na. Samtang ang manghud nga si Junkie ulitaw na sad. Pareho silang mga supakira o supakero. Gis kasakit gud nila ang akong pagbiya nila aron mangita og maayong kaayuhan sa abroad. Tawagan ko niyo sa pangalan nga Cora, 47 years old, usa ka OFW isip office staff sa Minnesota, USA. Ug mao kini ang akong sugalanon. Ay, kanindag yun sa ambience din sa mall, oy. Diba, inday ko my dear? Mauna, Rogel. Maka-relieve gid og stress sa tibok si Mana nga focus ra gid ta og atuba sa tong trabaho sa office. Mawag tang yun dayo ng akong mga clumsy emotions every time mga laag ta din sa mall sa Minnesota. Inday Mao ko- ba? Yeah.
Kay dagang mga kwapong mangga, no? Ay baya ni mo no, Rogel? Gwapo na gid may perming naa si mong huna-huna, no? Syempre, oy. Inspiration ba yan na nako, ha? Kay murang, mabanhaw man dayo ng nilanday ko ng pagbati. Pastilan, baya gid nimo. Mahimuot ko kung kita na mo'y magkuyog, Rogel. Mag-aagaw na ta, oy. Nahala, sige, na. Asa naman po di mong gusto nga adto ta mga haon? Gani. Daghang siguro ng magkaon, ani ba? Mauna. Kibaw guni atong paborito, good. Filipino foods nga murag na aragitas ato dito sa Pilipinas. Maog yun, hindi ko alam. Hoy, Rogelio. Dili magpatakag order, ha? Sayang baya kayog di na to mahurot. Rogelio ba, Oroy? Inagora siya ba? Maninood man po na siya, oy? Okay daw, dili na lang ka mauli nga rin, ay. Ay, paghilom diha, oy, Eda. Ba ni mo, no? Patuyang na sa kanang imong kamaldita, da? Ang angbi. Naanad naman sad mi nga wa ka. Wa oray ni mo na-hunaan, no? Kung nganong hayahay ang inyong kinabuhi, diha? Kana tungod sa akong paningkamot diri sa laing nasod. Okay nga na, day, ma. Gisugo ba gud ka namo nga panarbaho diha? O biyahe mi dinis papa og si Jonky? Unya og diha pa kus ato. Matagamtaman kaha ninyo ang kaharuhay nga inyong nasinati karon. Ma, abi ni mo, di kita maghuman ani. O bay usa nato nga palupig. Sige lang taglalis. Hayahay ra gid kaayo mo diha, Eda. Unya ingon anaon pa ko nimo? Nga tanang kalisdanan gani dinhi akong giantos para lang ninyo? Basta. Kay para na ako. Katong imong pagbiya, ma. Mao pinakasakit para na ako. Eda. Maong karon. Naanad na kuwa ka, Mama Cora. Parehas mi siya ti Ida nga di nagadahan mo pa uli ka diri sa ato, ma. Ayaw ra ko pagsultig sama ni anak, Junkie. Sabtayin taon ninyo akong sitwasyon, uy. Lisod kay sabton mo, oy. Nanagko na hinoon mo? Una-una aha nga naka-eskwela mong tarong kay wa mo na ako pasagde. Ibiyaan lagi minimo si ate, ma. Mas gipili nimo ang daghang kwarta kaysa ate Manon Minduha. Lisod bago di ang sabton kung nga nung gibiyaan mo na ako bugti sa maayo ninyo karong kinabuhi? Dilis papa nga dako masakiton ang among gikinahanglan. Nga mo ikauban diri. Unsa? Ikaw unta, ma. Junkie. Ikaw unta mo ini adiri. Aron mo matiman mo ni Ate Ida. Husto na anak, Junkie. Igo na. Ano bang dili bang ba makasabot? Ha? Ngano man? Hello? Dekora? Kumusta si Angelito, Manoy Zenaido? Niya. Ati manuno na gyud kayo ang kahimtang sa imong bana. Unsa? Dekora, dili mahimong mabiyaan kay ang mga anak ninyo way usa nila ang gusto nga muatiman nining ilang amahan. Manoy Zenaido. Sakit akong dughan. Sa mata kagayon nga manawag ko ni Manoy Zenaido aron pag-update sa kahimtang sa kumpana. Nga dakong masakiton. Na-stroke manggod kini o sa sayong pangidaron nga 45 years old tugod sa grabing kabisyuso.
Nakasaway yun ko sa kinaiya ng duha na ko ka mga pagumangkon. Sila si Ida o Junkie. Oh, Manoy. Nakapay-kapins tuig nga pabuto, no? Una ka pa mo pauli nga rin, di ba? Oo, Manoy. Ay, dugay-dugay pag yun itong pabuton. Apan, sa ako nakita karon ni Angelito, murag, ay, ambot. Unsay bote mong ipasabot? Ha, Manoy Zenaido? Bisan pa og ibalik ni og admit sa ospital day. Lisod na ganing iyang kaimtang. Ginoo ko. Sa matag higayon nga manawag ko nila. Masakitan lang yung Rochelle. Inday Cora. Gibaliwa rigid nila ang tanan akong mga sakripisyo. Gisayunan lagi sila sa imong mga paningkamot, no? Ang botog saon ko na lang ng mga anak ka, uy. Dili ba yung gidlalim sa imong part? Sayon ba yung ko ano, kay kitang kauban na sukat sa itong pag-abot din sa US. Kung dili palang tungod sa akong bana nga, bedridden na, human kini na stroke. Dili na magidunta ko manarbaho diri sa States ba? Laban lang yun. Inday Cora, my dear. Wa ko'y laing mahimo. Gawas nga akong lugwayan ang akong pagpailob. Anak na lang yun, day. Aban ang mga panghinaot nga unta. Makita raw niya ang imong importansya. Usahay, makaingon na lang ko sa akong kaugalingon. Nga pasagdan na lang nako sila kay gikapoy na gid ko. Ayaw po, uy. Mga anak ko sila. Rochelle. Ang importante, nga nagbilin ka og alang sa imong kaugalingon. Wani mo hurot-huruta sa pagpadaan nila ang imong kita dito sa abroad. Tungod kay sa akong nakita sa ilang mga batasan, nabalaka pud ko alang unya sa akong kaugalingon. Cora? Yes, Madam Fizel? How about the paperworks na urgent to move sa office ni Mr. Dwight? It's done, Madam. Okay, good. Thank you, Cora. You're welcome, Madam. Rogelio? Excuse me? Rog? Yes, madam. I'm coming, madam. Yes, madam. Please, get the bundle of documents. Dadapalihog sa office ni Mr. Dwight. Okay. Right away, madam. Kaunong taro, ha? Daon sa mga nagtimi-timi ka ba? Roger. Affected? Kaayog yun. Basta pamilya na gani maghatag og problema, sobra gid kaayo ko ka-affected. Kay mahal kaayo na ako sila. Ilabi na gid ang akong mga anak. Bisag, wa yan nila mahala, ha? Dili sa kumutuo nga wa ko nila mahala. Nagluod lang sila kay gibiyaan ako sila. Dugay panahon nga nawa ko nila. Sus, kasayo raw tanang sabton. Nang luod ka ni, di ba? Ayaw pandahan ang problemahan. Oy, Fukosi, ang kahintang si mong bana karon. Rochelle. Can you imagine, ha? Ilang amahan, no care sila? Amahan na gani na nila, ha? Unsa nagkahaog, ikay masakit sa makulang. Unya, wala kay mahatag nilang kwarta. Ha? Ate manun ka ka, ha? I'm sure nga dili. Tuara. Mauman bitaw nga
Sa pagsugod ko palang gani og trabaho dinhi, gipangandaman ko ng daan ang para sa akong kaugalingon, Rogel. Nga naman ko. Di man ko mahimutang. Kusugid kaayo ang kulba sa akong dukana. Manawag ko ni Manoy Zinaido dito sa Pilipinas. Hello, Daikura? Hello, Manoy Zinaido. Mayo kay nanawag ka. Ganayara kong kinuntak sa imong roaming number. Pero di ka makontak. Uy, kay nga naman di ay Manoy, ha? Juan, niyaman ko karon sa ospital. Akong inaang akong manghod, si Angelito. Kinuo ko. Naunsa man day siya, Manoy? Nangurog og taas kayo ang iyang hilanat. Unsa? Silang sultihan talang yung kay. Nahiubos ka ni Kusdo ha. Nilang ida og jungke kay. Bisag yun sa nakog sangpit aron nga tabangan kong dadon sa ospital ang ilang amahan. Pero ilam lang hinoon kong gisingkahan. Mga salbahis. Mga way batasan. Nakasaway na gyud ko. Bahin sa bati nga mga batasan nilang Ada o Junkie Priscilla. Mga kasama, atong sundan og mapagpaminaw, ang laing sumpay ni suwatampo ni Cora nga giparangat dinhining atong tulumanon, Bagong Bayani. Kung doon na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612 @yahoo.com. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.